Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaka ninyo. Mga igsuon, sanglit kitang tanan mga makasasala man, aron mahimo kitang andam mo gangayan sa pagsaulog ning santos nga misa, ato ang hinulusulan ang atong mga sala, atong pangayon ang pasaylog kaluoy sa Ginoo. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanay, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Kada itlalaw sa'yo Diyos lagi itong hari Diyos amahan magkakagaw sa kanan Nagasiwa kami Pasalamat kami kahin mo, nagdari kami kahin mo, tungkol sa iyong himay. Himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya, himaya sa kahidasan, ang iyang katawhan karunagmaya, ang Diyos ng kada itlalaw sa'yo utang. Yesu Kristo, butong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, Ikaw nagwagwag sa sala sa
sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, karong adlaw, gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan, pinaagi sa pagtultol sa bituon. Itugot nga pinaagi sa kahayag sa pagtuo, makasudong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Bangon Jerusalem og sidlak, kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiog. Apan ang Ginoo musidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran moduol sa imong kahayag, ug ang mga hari moduol sa lamdag sa imong kahayag. Tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug moduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babayi. Malipay kagayod inikakita mo niini. Mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam. Kay ang bahandi sa dagat, mahianha man kanimo. Ang bahandi sa kanasuran, maimo man. Malukop ka sa daghang kamilyo sa Media ug sa Epa. Ang tanan nga gikan sa Seba, magdalag bulawan ug insenso, ug mag-awit silag mga pagdaig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Nagsimba kanimo, Ginoo, ang tanang nasod. Sa iyo ta nagsimba, O Diyos, tugay ang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nagantos. Ginoo, ang tanang nasod, sa iyo ta katarong lambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawong nga kalinaw hangtod nga mawala na'y buwan. Magmandon ta siya gikan sa dagat ngadto sa dagat,
gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ginoon ka ng nasod sa yuta. Ang mga hari sa Tarses ug ang mga pulo magdala ug mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Siba magdala ug mga halad. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasod magalagad kaniya. Ginoo ang tanang nasod sa yuta. Kay magluwas siya sa kabus kung magsangpit siya ug sa nagantos diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus. Luwason niyang mga kinabuhi sa kabus. Ginoo ang tanang nasod sa yuta nagsimba kanimo. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya, naghatag kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw, sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto, wala kiniibutyag ngadto sa mga tao. Apan karon, gipadayag na kini sa Dios, pinaagi sa Espiritu, ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago maong nga pinaagi sa Ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus nataw sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Hudiya, sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nga abot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga natawo nga mao'y mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug moanhi kami aron pagsimba kaniya.
Sa pagkabati ni Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari o ang mga magtutudlo sa balaod o gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas. Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay maggikan kanimo ang usa ka pangulo, nga maoy magmando sa akong katawhan ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago og iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem o giignan. Lakaw kamo o pangitaan ninyo pag-ayo ang bata ug sa makaplaganan ninyo siya pahibalua ako aron moadto ako ug mosimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang maugihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan, ug naguna kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayos sa pagkakita nila sa bituon. Unya, misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya, giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad siya kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagis sa damgo gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot, maayong buntag kaninyong tanan. Karong adlaw, karong Domingo gisaulog sa simbahan ang solemnidad sa Epipania o ang pagpadayag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Traditionally, nailhan siya as 3 kings, 3 kahari. Pero ato lang klaruhon, wa biya gyud naghisgot ang ato ang pagbasa og 3 kahari. Di ba? Nakadungog mo nga naghisgot og 3 kahari. Ang gihisgutan, mga maalamon. Ug wa sa ni siya maghisgot og 3 ka maalamon. Di ba? Naghisgot ba nga naay 3 ka maalamon nga nangabot? Wala sad. Pero ngano ka no nga ato man dayong nabutang og 3 kay lagi ato sa tingaling gibasihan sa atong mga katigulangan ang ilang mga gasa. No 3 man sa kagasa, insenso, bulawan o mira. Unya gani dayon kita say ato dayong gibutangan og ngan. Kinsa may ngan ani ganing atong nailhan gyud nga ngan nga may gitudlo sa itong mga lula. Kisa si Melchor, Gaspar o Baltasar. So naaday mga ngan. Pero kung atong tanawon mga igsuon, no, balikod sa nako, wa sige hiskutang mga ngalan. Pero niining pagpadayag sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan, daghan kayo sa tang mga pagtulunan nga pwede natong mapupok. Na ay mga characters
sa ato ang ebanghelyo nga atong gibasa. Una, of course, ang banay sa Nazaret. Gihisgutan. Gihisgutan usab ang tulo ka maalamon o si Herodes. Ang tulo ka maalamon, of course, bright ni sila, kay maalamon man. Pero ang ilang kaalam, ilang gigamit diha sa pagpangita sa Ginoo. Ang ilang kahibalo, gigamit nila aron makaplagan nila ang Ginoo. O sa ilang pagkakaplag sa Ginoo, miyukbo sila. Agig pagsubmit sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios. Agi usab og kalipay nila, mihalad sila ngadto sa Dios. Sa laing bahin, si Hari Herodes, of course, maalamon sa siya. Kaya di sa kamahimong hari tingali no kung bulok sa ka. Maalamon. Pero ang iyang kaalam, nahimo siyang self-centered. Murabag, iya na naging tanan. Og sa iya ganing kaalam mga igsuon, tungod kinaa siya'y gahom, dili na siya gusto nga mahanaw kini kaniya. Mauna nga sa iyang pagkadungog sa gisulti sa mga maalamon, sa pagpangutana sa mga maalamon, asa man matao ang Mesiyas ang maghari sa mga Hudiyo. Pagkadungog niya ni ini, wala siya mahimutang. Nganuman, mahadlok siya nga kining bata nga nataw maoy mupuli sa iyang pwesto. O gani, klaro man, kay kung mo basa ta sa balaang kasulatan, ilabi na gyud aron na dali na to matultulan, ang pagbasa ni atong atusan gisaulog nga piyesta sa Disyembre 28. Unsa man yung piyesta ha? Ha? Innocente or Innocent Day. Di ba? Nagsugo man si Herodes nga pamatyon ang mga bata nga nagpangidaron o iyang gitimbang-timbang pila nakaedad ni Jesus niya ni unya nakabalo siya nga gilansisan siya ang mga tulo ka maalamon wala na mobalik ngadto kaniya o gipamatay. Mao gani nga kung naay giingon sa diya sa kasulatan nga daghan ang mga inahan nagbinatay o wala gayoy nay maka hupay kanila tungod kay patay na ang ilang anak. Sumuna nga nang gibuhat ni Herodes tungod kay lagi mahadlok siya nga adunay mupuli sa iyang pwesto. Ang iyang kaalam, nalimot siya nga kini gikan sa Dios. Ang iyang kaalam, wala niya maggamit diha sa pag-alagad sa Dios. Pangutana, asa kata ni ining duruha? Ang mga maalamon, una ata kang Herodes. Asa ka? Ha? Labing siguro ang atog yung tubag na ata ni atong maalamon. Pero kung atong tan-awon sa mga igsuon, ugusisahon ang palibot. Labing siguro ang tao, kita, wa man gyud tao nga gusto nga mahimong salbahis. Wa man gyud tao tingali nga gusto nga kadang ignon tabang nga mura nagna-attach na ta pag-ayo sa gahom. Wala man ana, wa man gini sa atong pangandoy. Pero along the way, wa ta kabantay nga na-attach na data pag-ayo ni ini. Di ba? Daghan naman kay erong Herodes sa bag-ong panahon. Unsa may ilhanan sa mga bag-ong Herodes sa bag-ong panahon? Kana bang
attached kaayo sa gahom. Nga maghuna-huna nga ang ilang dignity as a person na ana sa gahom nga ilang nahuptan o dili na gustong mamuhi ni ini. Kana bitaw nga magtuuta nga ang posisyon nga atong gihuptan diha sa katilingban o bisan gani diha sa simbahan, magtuuta nga mao ni naghatag kanato og dignidad sa atong pagkatao. Kana bitawng malimuta nga ang ato ding dignidad isip tao wala sa bisan unsang anaa kanato kundili ang atong dignidad isip tao mao nga naay Dios nga gihimo kita sa panagway sa Dios. Ang atong dignidad isip tao mao nga naay gihimo gyud kita sa Ginoo. Nahinumdum ko dihay usa kay gayon ba nagmisa ko og eskwelahan nya gamisyon pa ko ato. Gikan ko sa nagmisa sa usa ka sitio nga gitawag nila Maypay Dos. Duol-duol ra to. Ngano man, mula ka or mamig mga usa ka oras kapin. Duol-duol ra. Sumuna nga pag-abot gyud nako, giigna din ko sa akong sakristan. Father, napabiya kay alas 3. Pagtanaw na ko sa oras, -3 pod para alas 3. Nya misa ko giskulahan. Giignan ko wa man ka magsulti do nga nalingaw ba ko human ako misa ning duwa pa kog basket. Wa man sa siya magsulti. Giingon din siya pagdayon akong lakaw padre, gisultian ko sa kuan nga ako'y pakuhaon sa alas 3. Inko pagkagwapo gini mo puri gaba lang. Oy, wa man ko nimo remind so dali-dali ko. Nakalimot ko panghilamos. Nya layo-layo gid taon. Pag-abot sa eskwelahan, suod na ko din ang gate sa eskwelahan, kay eskwelahan akong misahan. Mga bata, cute kayo, naglumbaan, nagpanagan. No, nangamin. Dihay mga bata nga mga grade, kana ganing kinder, kana bitang before mag-grade 1, kinder na no? Kaya ako, makukibaw gud na ng unsa na kinder, unsa daycare. Kaya ako sa una, nakagunit ko sa akong dunggan, grade 1 madayin ko. So nagpalibot mga bata, nagsigig tutok sa kong naong, human nilag amin, wa managan. Nagsigig tutok sa akong naong. Nangutana ko nila, dong, nganong sige mamugday? Dong, nganong sige mamugtutok sa akong naong? Kining mga kinder, di ba kini ka maumamakak? Nagsultir gito sila sa tinuod, ha? Wa, jug ko'y sa, nagsultir gito sila sa tinuod. Ning ingon bitaw na sila, nagdungan yun, nagkuros ang mga okoy, oy. Padre, basta wa, jug ko'y sa, ha? Ang mga bata, di gid mamakak. Miingon ko sila, Padre, nga nung bati makikagnahong. Tinuod yun, ang mga bata, di yun mamakak. No? Pero pag ingon nila ni Ana, ako din silang giignan. Dong, day, pabati-bati na nignaong, pero naay nagpakamatay. Kabahos ko nila, pero wa sila kasabot tingali nini. Pero nga nung dali kay ko nakatubag, siguro man ko, nga ang ako sang dignidad, isip tao, na ay Diyos nga nahigugma o nagpakamatay tungod sa iyang gugma kanako. Diba? Gaya nga naman, kung maingon ganita nga, kung ang Ginoo pagdahin niyang kamatay dito sa krus, nag-ana siya nga ito siya, magpakamatay ko alang sa mga gwapo o mga gwapa. Makaluluoy ta. Diba? So muna nga, naadiya, muna hindi nato na makalimtan. Muna mga igsuon, aron dilit, kuan ba, kana bang mahimo kita, gusto man kita, nga dilit ta mahisama kang Herodes. Gusto man kita, nga mahisama ta ni adtong mga maalamon. Sumuna nga di na nato kalimtan, nga una, gihimo ta sa panagway sa Dios. Ikaduha, na ay Ginoo, nga naghimo kanato, nagpakamatay sad, tungod sa iyang gugma kanato. Ug unya mga igsuon, kinahanglan bisan unsa ang atong gihuptan ni ining kalibutana timan ininyo temporaryo ra gyud na ang tanan. Dili ba?
Di gyud na maato hangtod sa hangtod, di gyud na. Temporaryo ragyod ang tanan. Pananglitan, ang ako ang pagkakura ninyo dinhi. Temporaryo romansad. No? Di man gyud sa hangtod. Kay kung hangtod sa hangtod, tingali magpetisyon sad mo. No? Muna nga, temporaryo ra ang tanan. Pananglitan, nagdala kag eskwelahan. Principal tingali ka, principal suspect, o principal ka sa eskwelahan. Kanang imong pagka-principal, temporaryo ra gyud. Kay inig-abot ni mog sa isinta, padungog-dungugan na ka. Nga pariteron. Inig-abot, di ka gyud ka kasabot. Inig-abot ni mog sa isinta isingko, sikara na gyud ka. Pero naalang ko'y lakbit gamay ba? Naalang gyud ko'y kalibog. Amot lang kamo tingaling mga bright side, mga maalamon, explain ni kuno ko ninyo. Ngano ka, no? Nga inig-abot og 65, kung nagtrabaho ka gobyerno, papahawao na ka, paritayro na jud ka. Pero magunit ka og dako nga posisyon, kana bang mga congressman, mga senador, mga mayor, bisag mo abot ng tag 70 anyos, di pa man paritayro? Explain nilang ko ninyo, kung na lakbit say na. Pero muna nga, temporaryo rin ang tanan. Kay temporaryo naman ang tanan, ayaw ka-attach niya na. Ang dili temporaryo, nga mao nga kita anak sa Dios. No mo na nga, kinahanglan, una na agyod. Inig na makadawat ka, i-promote ka, una na nga kanang promosyon, temporaryo rin na. Aron dili ka ma-attach. Upat mga igsuon, kung bisan unsa nga mga blessings nga imong madawat, ma-promote ka, moangat ka sa imong negosyo, moangat ka diha sa imong kanang panginabuhi, timani sa kanunay, pasalamati ang Dios. Aron sa imong pagpasalamat sa Dios, mapahinumduman ka nga kini di ay maong mga gasa nga imong nadawat gikan gayod sa Dios. Dili na imuha, gikan gayod sa Dios. Nganong importante man kaayo nga atong mapahinumduman, ilabi na kamong mga ginikanan. Kung ang inyong mga anak makamalay masad na, uy, ning angat-angat naman taron, kaysa una, sa dato pa, magkinamot raman. Karon nga, kanang na, sa dato pa, magkinamot. Karon nga napobre na, mangutsara na yun. Nga naman, lisod kay kutsaraon ang lugaw. O laing lisod kay kinamuton ang lugaw. Pero nga, mga na ang mga bata, makabantay ta nga, uy, ning angat na gitaron, kay nagkinamot na. No, iya, makabantay mo, kamong mga ginikanan, kamoy gyud mo tudlo si mga anak. Nga inig makaibantay sila, makaingon mo nga day, nakapalitan ni ining imong sapatos ron, kay ning mahal-mahal ang utanon, pasalamatan na to ang Dios, kay gihatagan ta niyag yuta nga atong matikan. Di ba? Makaingon ka, dahil ning dako-dako ron imong allowance, pero temporaryo ron imong allowance nga ning dako, pasalamat ta sa Ginoo, kay nganuman, kay kana bang na-promote ang imong papa, na-promote ba imong mama, pasalamat ta sa Ginoo. Matudluan gyud nato, sugdan nato ang mga bata pagtudlo nga ang mga tanang nga mga blessings nga ilang madawat, inyong madawat gikan sa Ginoo. Ug katapusan mga igsuon, pahinumduman sa ginato ang atong kaugalingon ba, kay kini bitaw usahay mo daghan na kitag kaalam, usahay bitaw makalimot na ta sa realidad. Nahinumduman tingali mo nga itong akong paambit ninyo ba mga, I think mga September man tingali to, nga dihay bata ba, bright kayo, astronomers, bright kay siya. Nga kay agig reward sa iyang papa, kay lagi, dagang kay sa mga achievements, pag-graduate niya, isip reward, kay ganahan kayo, kana mga astronomers, ganahan kayo tugbukid, kay makita man ang mga bituon. Iyang gidala. Nangadto sila
Usminyapik. Abot nga to. Kuwan di silang tent. Ilang ipabarog ilang tent. Nindot kay ilang tent. Unya sa kuwan na, sige silang tanaw-tanaw sa bituon. Unya, pag ingon sila, yung papa, manulod na tadong. Pag mga alas 3 sa kadlawon, iyang gipukaw ang iyang anak, dong, mataragod. E siya, nga naman pa, siya, mata. Pag mata niya, siya, wa kayo nabantayan? Ingon din bata, pa, kanang bituuna pa, yan gipang explain ng tanan. Kana padagang kayong gipang explain yung mga bituon. Nindot kayo yun nga kanang mga gi-explainan. Iyang papa, kadugay gi-explain sa bata, gisagpa si iyang papa. Hilom diha, nasubraan na kasi mong kabright. Wa nakakibalo sa realidad nga nakita na nimong bituon kaya nga atong tent gikawat. Nga naman, kaya kung pa ito kawata, di makita ng mga bituo, no? Na nasubraan sa kabright. Wan asya katugkad sa realidad nga nakita niyang bituon kaya ang tent gikawat. Wag siya kaingon pa, nga itong tent gikawat. Ang iya din nakita ang mga bituon. Nga nung ako manising gipaambit, usay bitaw, nga itong kaalam ba? Kinahanglan, importante kayo nga deeply grounded gihapon jud. Di ba? Nga naman, mo ground yun ta sa realidad. Ug ang realidad mga igsuon mao nga kining tanan hinatad sa Dios. Ang realidad kining tanan dili atoa blessing nga gihatag sa Dios kanato. Ug sa ako nang giingon dili na ato ning nadawat dili tungod kay kita mga maayo na kaayo, kundili tungod kay ang Dios maayo kaayo kanato. Busa sama sa mga maalamon nga atong mao'y sentro sa atong selebrasyon karon, pag kanindot unta nga sama kanila ang tanan kita dunam gitay kaalam. Wa may tao nga walay kaalam, naatay kaalam tanan. Gamito na nato aron paghimaya sa Dios o pagpangita sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Amen. Palihog manindog. Ato karong baghuon ang ato ang pagtuo tanayin. Nagatuo ako sa Dios Amahay, magagagahom sa tanayin. O kang Jesucristo yang anak na bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Berhen. Sa Dios Amahain, magagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mianhi si Hesus sa kalibutan, aron kabigon ang tanang katawhan ngadto kaniya ug ngadto sa iyang amahan. Puno sa pagsalig mutuaw kita, Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan padayon magkabig sa katawhan ngadto sa atong Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga anaa sa daplin sa katilingban, ang mga masakiton, ang mga inotil, ang mga kabus, ug ang mga makasasala, matagad ug matubag ang ilang mga panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Nga sama sa tulo ka maalamong mga tao gikan sa silangan, magmanggihatagon kitang muhalad sa atong mga gasa, ug mupaambit niini ngadto sa nagkinahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang halangdong sulugon sa Dios Teopilo kamumot obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga kalag sa purgatorio, mahawas gikan sa ilang kasakitan, ug makasulod na sa langit nung puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Langitong Amahan,
Nagapasalamat kami sa imong mga hatag ug mga gasa nga imong gibubo kanamo. Amo unta kining gamiton sa pagdala ug pagkabig sa imong katawhan nga naa kanimo kay ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron nangako kang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan magagagahom sa tanan. Sudo nga Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan. Ang gihalad namo dili na bulawan, insinso ug mera, kundili ang gipasabota sa maong mga gasa, ang sakripisyo ug ang gikalawat nga mao si Jesu-Kristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan. Angay o matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlawa, imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan. Ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon. Imong gibag-o ang katawhan diha sa imong walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw, Amahan. Ug gidayeg ikaw sa nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Jesu-Kristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tao alang kanamo, alang kanimo, aron nga gikan sa sidlakan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad sa imong himaya, sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo nga misugo kanamo
pagsaulog ni ining misteryo. Ni anang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya sa pain, mipasalamat kanimo, ug midayeg, mipikas, ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo, pag-usab ug midayeg. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabahay, si Kristo amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan. Sa iyang mahimayaon nga pagabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga paganhi. Nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimuti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon na kapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin, uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, uban kang San Isidro Labrador, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon. Si Leo among papa, si Alberto among obispo, ug sa tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo ni ining katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mo po ang ngoron, padayuna sa imong gingharian,
ang imong mga igsuon nga nangamatay, ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutana. Nagalaom kami, nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala na'y katapusan. Ikaw ang nagahatag kanamo sa tanang mga butang, pinaagi ni Jesucristo, among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Iyo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inig suunay, panagdait maanaa kaninyo.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Namang o mamayo ako. Ako, Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaan sa tanan. Nahigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong anak. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Kumari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangkon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon, nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo sa kanunay ug sa tanang dapit. Naguna ka kanamo pinaagi sa langit nung kahayag. Itugot nga mapamalandong namo sa putli nga pagtuo ug magpuyo kami sa kinabuhi sa bug-os nga paghigugma sa misteryo nga among gisalmutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Magampo kita. Langito na mga amahay, nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo kang Hesukristo nga among manunubos. Gibidisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya. Dawata og bidisyoni kining mga kabataan nga niya karon sa imong tubangan. Panalipdi sila batok sa mga dautahan sa katalagman ug sa sakit aron sa kanunay magadaig sila kanimo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo og sa tibuok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong dadoon ang gugmag kalinaw ni Kristo.